So dahil ani kadaghan ang dulaan sa ako ang anak nga ako ang ipanghatag. So kanita nang naadiri is ako ni panghatag then ako ni siyang iputos og isa-isa or no dili isa-isa. So ako ni siyang ipangputos-putos day ba. Dayon maoy ako ipanghatag. So ako ni iputos og isa-isa day ba then maoy ako ipanghatag. Kay ubay-ubay mapud ni siya nga dulaan og madulaan pa pud ni sa ubang mga bata nga katong walay mga dulaan. So mo nang ako ni ipanghatag ug ako ni pilian. So katong mga nagguba-guba na jud ani day nga di ra siya magamit. So mao ni siya ang ako ang ipanglabay. So napay mga erasers, di ba? So inani napa oh. Napay mga inani ka ng mga ligo-ligo bitaw siya dai. So ako ani siya ipanghatag ug kaning mainani oh mga dulaan si Hi. Come on. Bye-bye to your choice. Bye-bye. Bye-bye. So mo na siya dai, mo na ko ipanghatag dai kay ako aning ko anon kay daghan na kay dulaan ang ako ang piso di na niya makaya tanang dula no. So ato ni ipanghatag. Ug mura to bayo ay.